Usa ka matahom nga adlaw alang kanimo kanako pinalanggan akong igsuon, higala. Salamat kayo sa Ginoo nga naatay panahon nga sama ini makahimo kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug gipasalamatan sab kanako nga naa ka karon nagahimo sa pagtan-aw nining ato nga video tungod kay naghandom ka nga makahimo ka sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo sa imong pagpabilin nga niya ka uban kanako alang nining ato ang pagtuon niining taknaa niining atong unang nga topiko niining presko nato nga serye kining ato ang Bible study pinaagi sa social media nga platform. Busa ako kang hawagon ug ako kang hangyoon nga pabilin ta samtang magapadayon ta alang sa pagtuon nato dinhi sa pulong sa Ginoo. By the way, ang kinatibuk-an nga uluhan nining ato ang topiko walay katapusan nga mga kamatuoran. So mao ni ang kinatibuk-an nga uluhan nato. Ug kini nga programa kini nga serye ato kining ipagawas kada Domingo sa gabi, alas 6 sa gabi. Ato ning ipagawas dinhi sa ato nga page sa Points to Him. O kung makalimot ka o dili ka makahatag o higayon sa pag-abli ni anang nga takna, pwede nimo ma-rewind kay kada Domingo atong himuon ang pag-upload nini nga video dinhi sa ato nga page. Muna nga ako kang himuon, palihog suporta rini ang ato ang mensahe. Kung wala pa ka naka-follow, palihog follow ug like nining ato nga page. And kung mahimo ato ni i-share sa atong mga higala nga gusto nimo nga mapahata niini nga mensahe. Kay naghandom ko uban sa tabang sa Ginoo, dako kaayo ni og kahimuan sa imong sa akong nga kagalingon. Alright? So again, salamat kayo sa imong nga pag-uban niini nga matahom nga takna. Atong pasalamatan ang Ginoo labaw sa tanan sa iyang pagkamayo sa imo ug sa akong kinabuhi nga gihatag kini nga higayon nga kita makapadayon sa pagtuon sa iyang mga pulong. Bueno, sa dili pa ta maadto sa unahan, sa dili pa nato ablihan ang una nga topiko karon nga gabi, ako kang hangyoon atong iduko ang atong mga ulo pinaagi sa pagampo. Ginong Dios, salamat kaayo sa imong gahom, sa imong gugma nga ni kanamong tanan. Tungod ni ana may kasiguruhan ang among makinabuhi. Ug karon nga takna Ginoo, niya kami tungod kay gusto kami nga makat-on sa imong plano nga ni sa among kinabuhi samtang niya kami ni kalibutan na. Maghatag ka na mo giya ang imong mga pulong ug pasabta kami aron kami makaandam kanunay sa among kinabuhi sa tanang panahon. Salamat kaayo sa imong pagtubag sa among mga pagampo. Dawata kami nga mga pinasaylo sa ngalan ug gahom ni Hesus. Amen. Again, balikon nako ang kinatibuk-an nga tema nining ato nga pagtuon sugod karon ug sa pila pa ka mga Domingo nga makig-uban ko nga na kaninyo. Ayaw kalimti kining walay katapusan nga mga kamatuoran. Giya ngadto sa mas maayo nga kinabuhi. Ug mao nang atong objective, mo nang atong handom nga atong makuha samtang kita magapadayon sa ato nga pagtuon. Right? So karon nga takna, karon nga bahin, ang una nga lesson nato, giuluhan nato kini, sulat sa gugma nga gikan sa langit. Sulat nga gugma nga gikan sa langit. Tingali ikaw ug ako nakasinati na ta nga nakadawat og sulat. Kaniadto sa wala pay cellphone, dili pa uso ang technology, mao ni kasagaran ang mga pamaagi sa ingon nato o pagpadalag komunikasyon, no? Ilabi na sa mga manag-uyab, no, managtrato. Mao ni ang kasagaran ug mao gyud ni ang mode of communication nila kaniadto. Karon nga gabi isultian kanako nga ang Ginoo aduna poy sulat alang kanimo, alang kanako nga angay nato nga masayran, angay nato nga mibawan. Ug unsa ka kini nga sulat nga gikan sa langit nga atong himuon nga maangkon ug atong dawaton, atong sabton aron kitang tanan mapahinumduman ug kitang tanan makapangandam nining atong kinabuhi sa kalibutan. Okay? So, standby din ha samtang magapadayon kita sa ato nga pagtuon. Una nga pangutanan niini, unsa ang gihatag sa Dios aron sa paggiya sa iyang katawan? Ingon pa dinhi sa Salmo 119 bersikulo 105,
gipadala niya ang iyang mga pulong ug giayo sila ug iyang giluwas sila gikan sa ilang mga pagkalaglag. Unsa gidala sa Ginoo? Ang iyang mga pulong. Pulong sa Ginoo nga gikan kaniya. Pulong o mahimo kini nga mao kini ang sulat nga gikan sa langit nga gidala sa Ginoo alang kanimo ug kanako. Ug mahinungdanon kayo nga ato may bawaan unsa kini nga pulong. Ug unsay mahimo nini sa imo ug sa ako nga kinabuhi. Ikaduha nga pangutana, pinaagi kang kinsa man gipadala sa Dios ang iyang mga mensahe. Nan, kay gikan man sa Ginoo ang pulong ug iyang ipadala ngani kanatong tanan nga iyang mga katawan, asa man niya kini gipadala? Hebrehanon 1 bersikulo 1. Sa daghan ug nagkalain-lain nga mga paagi, ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahunan ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta. Ihatag sa Ginoo ang iyang mga pulong sa kang kinsa ipadala niya pinaagi sa mga propeta. Sa Biblia naay daghan nga mga propeta nga atong nailhan ug kini sila ihimo nga instrumento sa Ginoo aron ang pulong sa Ginoo, ang iyang sulat gikan sa langit makaabot dinhi nganhi kanato. Now, giunsa pagsulat ang kasulatan? Tingali mga pangutana ta. Tawo ra may gasulat ana tinuod. No, kining atong mga Bible karon nga naa sa atong pulianan, of course hinimo ra na sa tawo, pero sukat kaniadto gikan sa Ginoo giunsa ang paagi sa pagprocess. Unsay pamaagi nga miabot ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga tawo? Yes, pinaagi sa mga propeta. Ingon pa din ni ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Buot pasabot, ang Ginoo mo'y nagmugna. Ang Ginoo mo'y naghatag. Ang source ani gikan sa Ginoo. Okay? Now, ingon pa din sa usa ka libro Understanding Scripture page 48. Ang English nga pulong inspiration gikan sa Latin nga pulong Divinitas Inspirata. Ang Grego nga gigamit niini nga pulong mo ang Theopneustos nga sa ato pa ginhawa sa Dios. Kini nagsulti nga ang Dios nahilambigit gayud sa pagsulat sa kasulatan. Okay? So gisulat kini ni Fernando Canale. So buot pasabot balikan nato mga higala. No, ang ikaduhang Timoteo 3:16 nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios dili lamang kay ang Ginoo mo'y source niini, ang Ginoo mo'y nagsugod nini, kundi gininhawa dinhi sa Ginoo. Gininhawa. So gikan gyud ni sa iya nga baba. Dili lang kay ni nga mikalit lang ni sila lugwa sa bisan asa nga bahin dinhi sa kalibutan, kundi mismo gyud kinigikan sa baba sa Ginoo. Now, pinaagi ba sa kagustuhan sa tawo nga gisulat ang kasulatan? Ha? Gusto ba ang tawo ba'y nagpili niini? Basahon na to? Dili. Kaya nga naman, ang ikaduhang Pedro 1:21, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tawo. Dili ni kabubuton sa tawo. Okay? Dili ni kabubuton sa tawo nga miabot ang kasulatan. Ingon pa gyud sa pagpadayon, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tawo sa Dios. So it was actually unsa man God himself decide nga diin atong maangkon ang kasulatan ug pinaagi sa Holy Spirit nga nag-inspired ngadto sa mga balaang tawo mo hinungdan nga miabot ang pulong sa Ginoo. Okay? Sunod nga pangutana. Unsa man ang hinungdan nga gisulat ang kasulatan? Unsa may katuyuan ini? Anong naaman ang kasulatan? Of course, para sa kaayuhan. O, para kita magiyahan. Pero ingon ang Roma 15 bersikulo 4. Ay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato. Aron nga pinaagi sa pailob
ug pinaagi sa paglipay gikan sa makasulatan makabaton unta kitag paglaom. Gisulat ni mga higala, mga kaigsunan, aron kita makahimo sa pagkat-on o kita may kagayunan sa pagtuon niini. Kaya nga naman, again, ang pulong sa Ginoo maghatag na tuog maayo nga resulta sa atong kinabuhi. So, gi-encourage sang tanan nga ato ning tun-an kay gihatag ni sa Ginoo dili lang kay mahimo nga display lang ni sa usa ka dapit sa atong puloy-anan, kundi gihatag gyud ni sa Ginoo nga giawag tang tanan, ikaw ug ako nga ato ning tun-an. Usahan nato sa pagtuon ang iyang mga pulong. Ingon pa nini ang pulong nga Biblia dili makita sulod sa Biblia. Kini nagagikan sa Grego nga pulong nga Biblia nga nagkahulugan og gagmayng balasahon. Unya ang pulong Biblia usab gikuha sa pulong nga Biblios nga nagpasabot og Papyrus nga ngalan sa materyales nga gisulatan. Ang Biblios gikuha usab gikan sa pantalan sa Phoenicia nga ginganlan og Biblo. So mao na ang history mga higala, mga kaigsunan, nganong naa ni come up ta niining pulong nga Biblia. Right? At least na atay background gamay unsa may hinungdan nganong Biblia ang ngalan niini. Ang Biblia gitawag og pulong sa Dios o ang mga kasulatan nga nagkahulugan og mga sinulat. Ang Biblia adunay 66 ka mga libro o gisulat sa dili momino sa kapatan ka mga tawo nga nagikan sa nagkalain-lain nga lakaw sa kinabuhi sa sulod sa 1,500 ka mga katuigan. Alright? So sa lakton nga pagkasulti mga higala, gikan kini sa Ginoo, gininhawa kini sa Ginoo, gimanduan sa Ginoo ang mga balaang tawo nga mahimong instrumento nga makasulat niini, ug ang naka-amaze kining pulong sa Ginoo gisulat kini sa 66, 40 dili mo minus 40 ka mga nagkalain-lain nga mga estado sa kinabuhi nga mga tawo. Okay? Ug gisulat nila ang 66 ka mga libro. So ang Bible, that's why another kana bitong hint mga higala makaigsunan or another clue nganong gitawag na siya Bible. By means two. So na-divide na siya into two parts, the Old Testament and the New Testament mo ng Bible, so kung sa English pa. O kining Bible na ay nasulod din na ang 66 ka mga libro from Genesis to Revelation. Okay? 39 kabuok din ha sa Old Testament, 27 kabuok din ha sa New Testament. So all in all, nahimon siya nga 66. Okay? Now, sa unsa man nga paagi nga ang pagbasa sa Biblia makatabang sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kaya ang uban nagasulti ra ba nga ang mabasa ta sa Biblia makabuang, makadaot daw kung mabasa ta sa Biblia. Muna ang mga pulong kaniadto, mga haka-haka o mga sinultian nila kaniadto nga once mabasa daw sa Biblia, makabuang ni. Pero para unsa may mahatag yun ani sa itong kinabuhi kung atong tunan ng Biblia. Ay, ikaduhang Timoteo 3:17, ang tibuok ng kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gibuhat, gituga ang pulong sa Ginoo aron sa pagtudlo, pagbadlong, pagnulid alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So, kining mga bahinang butanga, mao ni ang objective, mao ni ang goal, mao ni ang rason nganong naa ang Biblia. Kaya again, niata sa kalibutan ng atong kahimtang nga naata na ilalom sa sala. Munang aron makarecover ta tungod aning sala, gikinahanglan nato ang pulong sa Ginoo, kinahanglan nato ang Biblia. Kay nganuman mo ni ang magtudlo, mo ni ang magbadlong ug magtul-id nga ni kanatong tanan, ug ang goal ra gyud ani kitang tanan mahimo nga matarong. Mao ra gyud, wala ni lain. Mahimo tang matarong sa atong kinabuhi nining kalibutan. Munang ang Biblia alang kanimo kanako mahinungdanon kayo ni. Kani mao ni ang magsulti kung na-insakto ba ta or dili sa atong kinabuhi. Or na-align ba ang atong kinabuhi diya sa kabubuton sa Ginoo? Okay? Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab.
ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu ug sa mga lutahan ug sa mga kuyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Grabe. Imagino nimo na ang pulong sa Ginoo hait pa sa espada nga duay sulab. Ug tungod kay ana man kahait ang pulong sa Ginoo mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. So modulot gyud ni bangay kaigsunan. Kay bisag unsa pa ka kagahi sa mong kinabuhi, once nga tugutan nimo nga imong pasudlon ang pulong sa Ginoo, moabot yun na, modulot yun na, ug mahimo ka nga maapektuhan, maigo sa mensahe o pulong sa atong Ginoo. Na unsaon man nato pagtagad ang Biblia karon be. Ilabi na sa kamoderno sa atong panahon karon. No? Matagad pa ba nato ang pulong sa Ginoo? Mapatagad pa ba nato ang Biblia? Kamoderno na sa kalibutan, no? Na natay mga daghan nga mga gadget, technology karon. Now, aron mahatagan natong insakto nga pagtagad, number 1, ato yung tun-an. Intentional gyud nato nga tun-an ang pulong sa Ginoo. Adlaw-adlaw kinahanglan ato yung ablihan ang atong Biblia. Kaya kung dili nato gyud intentional nga tun-an mga higala makaigsunan, di gyud ta makahimo sa pagbasa sa Biblia. Ikaduha, dapat atong ikinabuhi ang matag pulong. Okay? Atong i-apply. Dili lang kay taman nga atong gibasa ang pulong sa Ginoo, dili lang kay taman nga nakadungog ta sa pulong sa Ginoo, kundi atong i-apply. Dili lang gyud nga ato ipalapos diri nakadungog pikas dunggan so wala nga bahin ni gawa sa tuo nga bahin nga dunggan. Dili yun ana. Okay? Sunod atong ikalipay. Ikalipay na to. Okay? Usahay ug dili usahay kanunay mabadlungan tas pulong sa Ginoo. Masultihan ta sa pulong sa Ginoo. Ayaw ikasuko, ayaw ikalain. Nga ikaw mismo nakurikta sa pulong sa Ginoo kay mao man ay tuyo, mao man ay objective nga nung naa ang pulong sa Ginoo kay aron tuliron ta, aron badlungon ta. Munang ikalipay. No, ikalipay ang tanang pulong sa Ginoo nga gisulti na ikalipay na kay nganuman ikaayo na alang sa ato nga kinabuhi. Now alang kang kinsa man ang kasulatan na pamatuod. Walay lain kundi kang Ginoong Hesus. Ingon pa dinhi sa Juan 5:39, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naganahuna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapahingmatuod may tungod kanako. Okay? So ang balaang kasulatan nagpoint ngadto kang Jesus Christ. Remember, si Hesus ang bugtong paagi nga kitang tanan makaangkon sa gisaan nga kinabuhing wala katapusan ug makapuyo diha sa langiton nga puloy-anan. Wala na lain. So ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, it will direct us didto gyud kang Ginoong Hesus mga higala mga kaigsunan. Now unsay tawag sa Biblia kanila nga mga nagabasa, nagapamati ug nagasunod sa mga pulong nga nasulat niini. Pagkanindot sa pulong mga higala mga kaigsunan, kung atong tun-an ang Biblia, atong ikinabuhi ang Biblia ug atong ikalipay ang pulong sa Ginoo, mahimo kitang bulahan. Pagkanindot mahimo tang bulahan sa atong kinabuhi. Mahimo tang mamatarong. Mahimo tang hingpit sa atong pagkinabuhi mga kaigsunan. Bisan pa nga naa sa ato ang kinabuhi, naa sa atong palibot ang sala. But when we allow the Word of God nga din atong papuyon sa atong kagalingon, resasyud kitang tanan. Mahimo tang bulahan. Ingon ang pulong sa Ginoo pinadayag 1:3, bulahan ang tawo ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya ug bulahan ang mga magapatalinghog ug magatuman sa naisulat niini kay ang panahon haduol na. Bulahan ang nagabasa ug bulahan ang nagapatalinghog. So dili lang kay nato basahon. Dili lang kay mo basa ta kun dili ato pud nga paminawon. Munang naay mga wali sama niini. Okay? Naminaw ka sama niini. Namati ka imo ning gitan-aw tungod kay gusto kang nga makakatuon sa pulong sa Ginoo. Sa kay imo nang gibuhat, ang Biblia nagadeklara, ikaw mahimo nimo ang pagkaangkon nga bulahan nga tao.
Right? So, I hope mga higala mga kaigsunan na akay nakutlo nining ato nga pagtuon karon nga gabi. Okay? So unsa gani ang sulat nga gugma gikan sa langit? Ang pulong sa Ginoo. Gikan sa langit pinaagi sa mga balaang tawo alang og tungod kanimo kanako nga kita makabalo sa saad sa Ginoo ug sa iyang giya nga angay natubat na niini nga kalibutan. I hope nga naa kay nakatunan sa ato nga pagtuon ug kung naa kay mga komento ug suggestion ug dugang pa nga ikahatag nimo ikasaysay sa atong pagtuon niining kagabyon, ah, ayaw kalimot og comment diha sa ato ang Facebook page. So, paubos nini nga video palihog ako kang hangyoon nga ah, kung naa kay mga pangutana, kung naa kay gusto nga ipa-clarify pa atong usahan kana sa pagtuon, mga pinalanggan nako nga kaigsunan. Daghang salamat sa imo nga pag-uban niining atong una nga topic, una pa ni mga kaigsunan. Okay? Naapay daghan unya sa tumoy. Unang ayaw kalimot og share, like nining ato ang programa and ato ning ipahibalo sa atong mga higala. Ibawon ti ka alang sa sunod nato nga topic. Lesson 2 nato ang uluhan nini pag-ila sa wala hiilhi nga Dios. Kinsa man ni siya, no? Unsa man nato sa pag-ila. Okay, so atangi kini nga topiko sunod Domingo ha. Sunod Domingo kay kada Domingo ni matag Domingo alas 6 sa gabi atangi kini atong ipang-upload nga video sa atong page aron sa ikaw magiyahan nini. So daghang salamat sa imo nga pagpaminaw. Ako kang ngayon atong iduka to mangulo alang sa pagampo. Gamhanan nga Dios, salamat kaayo sa imong mga pahinumdom nga ang sulat kay imong gihatag nga ni kanamong tanan nga mao ang imong pulong mahinungdanon nga angay namo nga mabatnan sa among kagalingon, mahimong giya sa among pagkinabuhi nining kalibutan. Kung nagampo Ginoo, panlangini ang amo nga mga kinabuhi ning kalibutan nga mahimo kami nga masinungtanon kanunay sa pagsunod sa imong mga pulong. Ako nagampo sa among mga online viewers, panlanginis lao Diyos uban ang puloy-anan nga ilang gipresentahan. Salamat kay Ginoo sa imong pagtubag sa pagampo. Dawata kami nga pinasaylo sa ngalan ug gahom ni Hesus. Right? So daghang salamat sa imong nga pag-uban karon nga gabi, karon nga takna, karon nga adlaw ang Ginoo magapanlangin nganha kanimo. See you next time. Igsoon. God bless diha kanimo.